So good morning mga idol, no? At nako redire sa kuan katong kuhaan ako series ni agi. Nga katong yabuan na magtae, kuan ni balaya. So na sila basura nga kuan mga cans kuno nya atong ato ang patimbang kuan taron kanang basurero taron kay tapos kay puyo bay pizza dos to balik aporting layag may trabaho. Sige tagkaon may income. Mo na si ate ni Tix man gahapon nga na kuno yung mga cans kuno dire. Kuno ato giswag ari dire. Sa morning ilang gate dire. So mangon ta, mag-doorbell ta. Iro. Oh. Kaman. Te. Ay. Ni-chat ko mo magdaba ko sa alam. Magawa. Uy, ina. Wala mo hikted eh. Ano ngihi? Uy. Sige, kini. Asam din sila? Lakaw? Chat ko nung gani hang nasulod bagsako kay budaw sa. Sino nagsako dai? So mga idol no nanta diri. Ano pagkambay ra mo? May nga ni pa 50 pesos siguro. So, no, kakao. Kakao. Sama ili makadagay no tayo. Punta sa magkatutos bahay puyo. Ya, sabihin siya tag panghabal-habal ba. Maro ni. Sayang. Hindi ko pa sa ikalimutan ko. Sorry ra. Anak mo. Terus gawas ikon. Hindi ka higot. Nara ko higot. Ikali sa Happy New Year. Ay, may piniskuhan ya. Pagka di malas, may piniskuhan ya. Main lang ni oh. Main abot kilo ni oh. Saranggaan naman eh. Manghungkam ka ta dere. Sama karton. Asa man na? Kakao. Di man ni. Adiha. Hinog na ni. Hinog na.
Good. So, pilar ka ni, usara ka ni kilo kay. Puno na di ay? Hala, di ka nagsibo ni Good. Magalit ka. Ipainit na ka. Ako pa, baka niya sa ka. Ini, Kapit ka. initon. Initon. Huwag man ko ano doon. Sana. Sana. Korean noodles. Hoy, bawa na lang ya. Hello mga idol, wako kalakaw kay nagpakuan sila, nagpatanggal ang grease trap oh. Sa to lang gilimpyuhan kay puno na kay sa mga grease or mga grasa or mga kanang mga mantika-mantika. Grabe, mantikaon yung mga kinaon ng mga Koreana o insect no. So natin sabon oh. Ato sanggi walang tubig kay para makakuan siya. Limpyo na siya mga idol. Mga guys. Waswasan lang na to. So ato na ni tao balik mga guys ug mga idol. Itong basura na raw. Hapit ko sabon. Ha? Hapit ko sabon. Tara. Gabay man. Gabi to mana. Gas sila mayo. Sabon pa rin ang plato. Ano ang sabon? Ay, Diyos ko, Lord. So
Man natagkuan mga idol no. Ang gitagaan ta ni ate ug no. May pan kape. May Korean noodles sila. Sirado tang gate bake ya murag. Abon man. Ang suray. Das motor. So tayo ni sa kamay no. So happy si babae ko. Ano mga idol? Safety first. Libre na akong mga bata ng pan. Diba? So mainit ha. Kaman, nanakaw ta. Tapos timbangan ada yun. Uli, balay. So kung manatagpuan mga idol no. Ito na yung uli dito. Ang kuwan. Yang masuk. Selamat ya. Bayar. Selamat. Ya, selamat kayo isa. Ay. Oke, kok susah. Selamat ya. Happy New Year. So kita gawan tag 100 yate paglimpyo na to sa grease trap. So thank you. Na natay pang tubil, pang gasolina niya. Patimbang patas basura. So mga idol mga guys na. Patimbang na ta. Yo, what's up mga idol? Ano ko sa balay mga idol? So Hanga day. mga to atong kuan ron. Kwarta tagamay 200 naman tong kwarta niya. Natay pan nga paig oh. Si ate sa iya man naubi na nagmayo sus. Paig ang pan. Na paggigihatag nga kuan no. Korean nga kuan. Noodles. Watan ni tamao. Yes, ay. Korean nga noodles. Nya na pay kakao dok buok. Tag tolo na og gihatag sa ang sa superja. Butik toy. Naka 200 ta kay extra pitagan tag 100 nya basura naka 100 di main lang to naka puno tag talit og
Yang maniho diri. Mao rin ato ang makuan ron kay mo may nagpatrabaho gon. Wa pa nagpa pa-sideline sa tuwan niya. Pitsa dos para ba tong balik sa trabaho. Sinama ni bawaan niya mga idol kay trabaho ko na to. Balay-balay panday di unsa. So mao rin ako ang mga vlog-vlog diri kay. Salamat Tayo trabaho sige tagkaon eh. Kita eh. Tuklok ko kahon niya